Hala, buang ang kirnil oy, nagsabak-sabak man siyang uyab. Lab, bahalag way kwarta basta magsabay lang jud ta. Tanawan ako. Usa igsulti si pastor. Dili pa mo kasado, pero nagsabak-sabak na mo. Nak! Nak! Bat sam ning anaka ni nagkiat-kiat na po to ba? Wa na to kauli, gabi pa. Tuo siguro ning anaka ba og ang Valentine's Day holiday. Mao nang katulog-tulog ra siguro to ron. Asam to nako pangitaon no eh. Hala, buang ang kirnil oy. Sabak-sabak man silang na. Sus, Ginoo ko to ara gid akong anak ko. Gaigat-igat. Hala, to ara, ni abot si Boss Abing. Patay ko na siya papa ron. Ingon pa siya wa siya na, wa siya babae. Nya karon. Sus, sabak-sabak na ganina oh. Tingnan, Ginoo kong anaka. Wa tay kwarta ani. Lab, bahalag way kwarta basta magsabay lang jud ta. Asus love, oy, unsaon na naman ang kwarta og dili ta magkuyog? Sus, mao gyud ganahan ako nimo laba. Muunong jud kasuka masing wala koy kwarta. Basta ha, gisugot ba ate ka, binskan tiguwang na ka. Kanito ko sa imong tanan na istorya. Ay sus laboy ay siguro na anak kita ra laging duha. Walay lain. Bantay na ka ha. Lagi kita ra lagi uy. Naara na galing anaka ka ha. Uli ito bali uli. Hala, to ara, ikumot ang dunggan. Daan mo dili ka sabak-sabak sa sagingan ri uli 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 uli. Ikaw ba kanang uwag-uwag no ba sinasa ra ka magdit-dit ba? Tara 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 tara. Agay pa, kanaliyaw sa agud pa. Sa panahon karon, daghan na kayo magtiayon na nagkuyog-kuyog, nagditdit, bisag dili kasado. Oh, tanawan nak, nga si pastor. Kabalo ba mo, dako ka naglabag sa kinitasan. Oh, tanawan ako. Usa igsulti si pastor. Dili pa mo kasado, pero nagsabak-sabak na mo. Dili na pwede. Karon, adlaw, puno-puno ang in karon dako ka ng sala sa kinitasan. Ha? Dili naman na uso pa. Ang uso ron, ug mabuntis siya, diya pa mo kaslon. Ninglang niya ako. Pero gusto ko mo pahuway, nisulod kog in, pulibok tanan. Ay sus, ay pagtubag-tubag diha. Uli ta uli uli uli. Tara, uli uli. Uli na ta uli na ta. Ano sa minab? Strikto ha, pagpapaato, oy. Kadangas, rag-agi. Anak, uli na ta. Agay pa. Pertin mo laga na. Bing, tama ni mong gibuhat, nagdala nimo ng bugtong nimong laki kay basig makabuntis na. Mao kay pastor no, kay nagsabak-sabak na dito. Tara tara. Babe, happy Valentine's, babe. Happy Valentine's food, babe. Patay. Fiona!